Yukbuan ug lagaran ang putli nga Dios ug bala. Ang mangkon mo nga gitawag og asilot. Padayon nagigunita sa atong buluhaton. Mo na ang isulti sa Biblia, no? Ang mulahawtay hangtod sa Dante sumala pa sa Biblia, no? Kaya mato pa sa balaan nga kasulatan nga mo ni ang saad sa diwali gani ang importante lang kuno atong buhaton niya ang paglahutay. Yun ay gingon sa gipadayag at minahal kong kaigsunan. Indog kamo nga lig-on dili mataro. Pagtugi kamo sa Ginoo, kung wala mo'y giya sa Ginoo, kung wala mo nahadlok sa Ginoo, tuo ko igsuon, wala mo diri karon. Apa nakita nako pero kita na mo igsuon, sa walay hunong nga pagpangalagad sa Ginoo. Ginoo mo'y nagiya, Ginoo mo'y nagbako, o bisan man gani igsuon sa na sa Ginoo. Panahon na sa Ginoo. Ano? Ngayon ta ako igsuon, isa sa timailan nako kanay panalangin maabot. Mga igsuon, isipa nga bulahan kamo abot kaninyo kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo gisulayan lamang araw sa Ginoo. Nangita tas pagkamatarong sa Ginoo. Giisip na to ang mga butang sayon. Kapag dili igsuon, no? So niya ni anang gikumpara ang pagkamatarong sa Ginoo sa bukid, sa hamog sa bukid. Wa pasabot, walay makatandi sa pagkamaayo sa Ginoo. Mga pulong uban sa Dios o Dios ang pulong. Makong pakining mga pulong nga gikan ni sa Dios o mauni dagway sa abundansya mga kaigsuunan, no? Nagsugod na ka niabanti na ka sa imong pagpangalagad diya. Ang mga tao igsuon na kinahanglan po na kay dili putang kanunay na lang magpaambit igsuon, mangambit mga kaigsuon. Dili kanunay putang magpaambit kung unsay naa na to. Kay igsuon, no? Dili na mo trabaho sa mga pinubring nga pagtrabaho. Dili na mo uma, dili na mo basok, dili na mangisda. Igsunan, isa sa mga butang timailan nagapangita na ta sa kaayo ug sa gingarian sa Ginoo, no? Mao na mga timailan Dios ug ang iyang pagkamatarong kay ang tanang butang idugang ra. Isa pa mga butanga idugang nato sa ato ang mga kaigsunan.